mayong buntag mga kapaglaom. Ang Roma Kapitulo 1 Versikulo 9 nagaingon kay saksi ko ang Dios ang ginalagad ko sa akong espiritu pinaagi sa pagsangyaw sa mayong balita sa iyang anak nga sa walay paghunong ginalakip ko kamo kanunay sa akong mga pagampo. Ako kamo hangyoon sa pagampo kauban kanamo alang sa atong 7-7 prayer pagampo kita. Amahan nga balaan, niining adlaw nga igpapulay, ikaw among gipasalamatan sa higayon nga imong gihatag. Kalipay namo sa pagsaulog niining orasa, kauban nimo nga ang among mga kasing-kasing mapuno sa kalipay, sa pagdawat sa mga panlangin, o sa imong tubag sa among mga hangyo alang sa kaapayuhan gikan sa mga balatian. Ingon usab sa imong pagsustento sa among mga pagkinahanglan. Among itunol kanimo ang pasidungog, ang pasalamat o ang pagdaig, gikan karon o sa way katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy Sabbath sa tanang mga kaigsuunan nato, mayong buntag mga kapaglaom. Welcome sa atong programa. Atong ikauban karon si Kapaglaom. Si Kapaglaom Cherry. Kapaglaom Chet. O si Kapaglaom Rumi. Kami makikuyog kaninyo karong kabuntagon kay dire sa Let's Pray Visayas. Dili ka mag-inusara sa pag-apo. Good morning and happy Sabbath sa atong pagkapaglaom sa lain-laing lugar. Ilabi na sa Bohol. Maadyong buntag ug happy Sabbath kaninyong tanan. Welcome sa Let's Pray Visayas. Karon is October 21, Saturday, sa samang oras, 7 to 7:30 in the morning. Sa atong mga kapaglaom sa Leyte, maupay na agahain yung atanan. Malipayan kami nga anian na pod kita sa atong programa para mapadala ang atong prayer request alang sa hinugpo nga pag-ampo ngadto sa labawng makagagahom. Sa atong mga kapaglaom sa Bacolod, maayong aga sa atong mga oto dira sa Negros, sa Panay ug sa Bacolod. Salamat sa tanan ninyong mga sinders nining atong prayer request. O gamong ipadayon ang among mga pag-ampo alang sa katumanan niini. Maayong aga sa students and faculty at Central Philippine Adventist College, or we call it CPAC. We are now live diha sa campus radio sa CPAC and happy listening sa tanan nato ng mga listeners diha karon. Madamong salamat sa students and faculty sa CPAC. Special thanks to Pastor Jesse Aragon Jr., the Chairman for Church Media Ministry, and also to Sir L.V. Ray Tapaya. Thank you so much indeed. And kung sa Ilonggo pa, madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat. And sa tanan nga naa karon din ha sa Morsha in Bacolod, you can also tune in to 88.8 CPAC FM Radio para makapaminaw po sila sa Let's Pray Visayas. And for our televiewers right now, nga gusto mo padala sa ilang prayer requests and praise reports, isend lang kini sa atong hotline number for smart subscribers, 0947-413-7010. Sa mga Globe subscribers, you can send it to 0977-240-7298. O pwede ninyo usab itawag sa landline 412-2100 extension 120. Pwede po ninyong i-post ang inyong prayer request sa praise o praise reports sa atong Facebook page. I-search lang ang Let's Pray Visayas o sa atong Twitter, hashtag Let's Pray Visayas o Instagram, just type at Let's Pray Visayas. If in case ang inyong mga prayer request mahimo ni siyang confidential, please specify by writing confidential aron kini atong ma-appeal sa pag-ampo with our prayer warriors composed of our host, pastors and our brethren at sa upper room sa Hope Channel. Makita nato ang Let's Pray Visayas sa local TV channel 25 from 7 a.m. to 7:30 in the morning matag Sabado. That's right. And we are so happy, Pastor Romy and Kapaglaom Sherry, that this morning, once again, it's always a beautiful Sabbath. Yes, because indeed. We are here together in Let's Pray Visayas, and we can again accept the prayer requests and praise reports sa atong mga kapaglaom. And so, there has been a question, Pastor Romy and Kapaglaom Sherry, nga karon nga nata diri sa Let's Pray Visayas, we intercede for others through prayer. Gusto usab
ang atong uban nga televiewers makabalo unsa un man di ay pag-ampo. Yes, that's very that's a very important question, Pastor. Yes, and unsa ba ang angay ug dili angay sa pag-ampo? Okay. Ang Ginoo do nagitagik nga pamaagi sumaas balaga sulatan sa Matthew 6 no nga nagingon og sa inyong pag-ampo ayaw ko mo pagyamyam sa daghang mga pulong-pulong nga walay kaposlanan ingon sa ginahimos uban kay maoy ilang pagtuo nga pagadunggon gayod sila sa ilang daghang mga sulti. Apan sa bersikulo 8 ingon ayaw ka mo panig-ingon kanila kay ang ilang amahan na sayon na sa inyong magikinahanglan bisan gani sa wala pa kamo mangayo kaniya. Oh, so mood ay niya sa mahimong meaningful ang atong pag-ampo kung kining tanan natong gi-request sa Ginoo gikan sa atong kasing-kasing and muna giingon sa uban nga spontaneous ang pag-ampo. Okay? Og amazing kaayo, Pastor. Yes. And kapag laumche, nga bisan dai kuno sa mga panahon nga wala pa nato ilitok ang itong mga pag-ampo, ang Ginoo nakahibalo na ining tanan. That's right. Okay. Because our God is truly powerful. Yes, but indeed. Siguro mangutana amazing sila kung kabalo na ang Ginoo nga nung kinahanglan pa man gid nato isulti pinaagi sa pag-ampo. Gikinahanglan nato kinibuhaton mga kapaglaom kay gisulat din sa Steps to Christ page 94 by Ellen G. White. Our Heavenly Father waits to bestow upon us the fullness of His blessing. Yes, it is our privilege to drink largely at the fountain of boundless love. So we are privileged to be able to pray and talk to our Father in heaven through prayer. So this means that we should pray even more. Yes, even kung kay balutang ang Ginoo na kay baluna sa atong panginahanglan, still we need to connect. This is what we call as an invisible line na mag-connect nato sa atong maker. I think muna ilang giingon na vertical relationship. Yes, vertical relationship. That's very good. Okay. Ang pag-ampo gayod sa kadako nga probinihu, kini walay bayad. Yes. So karon maminaw tao na sa usa ka alaweton. Mo naghatag pagkaluya o
Jesus, duo lang kang Jesus, duo lang kang Jesus, itugyan na Welcome back sa Let's Pray Visayas. Alang sa kasayuran sa tanan, kining atong programa open sa tanan regardless of religion, race, status o gender. Bugtong tumong nining programa ang paghatag o paglaom pinaagi sa gahom sa pag-ampo. That's right, Kapaglaon Cherry. And we would like also to thank our singers for the beautiful song. And thank you also to Mr. Kim Donaire from Camotes. Mm-hmm. That was actually his original composition. Oh, that's very great. And you remind us sa kanta nga, tinugid nga, adunay mga pagsulay, trials in life na usahay matest. Good, yes. Ang ato ang spirituality, ang ato ang kadasigon. Pero kinahanglan usay maskin kini mura nag it seems nga nahimo siyang babag sa atong yes. pagtuo, it reminds us nga ang tanan masulbad kung duol lang tayo. Yes, and all the more we need to connect to God because yes. we know that sa atong mga pagpagsulay anaa jud ang ang pura ta sa Ginoo, anaa jud iyang gahom nga magtabang sa ato. That's true, and we okay. cannot burden him, so yes, of just course. Take it to the Lord in prayer. And this morning aduna kita caller on the line. We have July from Cebu. Hello, July. Welcome to Let's Pray Visayas. Salamat. Good morning. Asa man ang imong location karon? Ania ako nagtawag sa Kabantan Church. Oh, just very near here in Cebu City, in the city proper. Yes. Thank you so much for calling us here in Let's Pray Visayas. Unsa man ang imong prayer request? Ako is pag-ampo sa pagpasalamat, isa ka pag-ampo sa pagpasalamat o isa ka pag-ampo or isa ka prayer request, sister. Okay. So, unahon ako ang pag-ampo sa pagpasalamat. Akong gipasalamatan ang buhing Diyos na siya nagkiguban. Gibubo niya ang balaang espiritu. Siya nagkiguban sa Youth Crusade, Revival Youth Crusade, diri sa Kabantan. Okay. Nga nagsugod atong October 15. And karong ongoing pa ni siya karon? Karong adlaw ang pinaka last, sister. Okay. Mm-hmm. And for your prayer request? Ug sa amo ang prayer request among gi ampo nga magpadayon ang Ginoo sa pagbubo sa iyang balang espiritu labi na sa culmination nga program o kini ipagadalhon ni Pastor Charles Nogra. Okay, so a prayer request for the success, and also we pray for everyone na nag-attend. Yes, yes, that's very correct. Crusade. So stay on the line, July, we will pray for you. Thank you. Okay, mag-ambo ta, Sister July. Amahan nga balaan Ginoo sa langit, ikaw maong tag-iya sa tanang mga butang, lakip sa among kinabuhi. Busa among itunol ang pasidungog kanimo o pag-ila sa tanan. Sa pinasahi among gidala sa imong atubangan, ang request sa imong mga batanon nga gipongluhan ni Sister July nga nagapadayon sa Kabantan ang maong crusade. Among gikalipay ang imong pagtabang, pinagis kakugi, gipakita sa mga batanon. O sa gihimo nila nga muhimo kining usa ka dako nga fruitful nga mao nga programa nga mudani og daghang mga kalag sa ilang katapusan nga program karong adlawa. Gipasamata namo ang kusog o protection nga imong gihimo ni Pastor Nogra o skenetebook ang puwersa. Salamat sa ilang pagmahal o paggasto sa ilang panahon o matalinto diha nimo. Palambua kini suma sa imong katuyuan. Daghang salamat Ginoo sa imong pagtubag. Amo kini gipangayo diha sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 Thank you, Pastor Romy, for the prayer. Rest assured, brothers and sisters, that your Let's Pray Visayas team will continually pray for you.
That's right. Ang atong sunod nga prayer request, gipadala pinaagi sa text message. Our text message sender, si Jay. Good morning and happy Sabbath. Let's pray Visayas. I'm Jay and have three prayer requests. First, kindly include Brother Joe for his recovery and good health. Second, my plans and goals in accordance with the Lord's blessing. Mm-hmm. And third, is the outpouring of the latter rain and people will be ready for His coming. Thank you and God bless. Okay, akong gihangyo ang kinatibukan usab nga atong mga viewers. Pag-join ka na mo, nining atong pag-ampo. Father in heaven, would like to place everything into the hands. We are so happy that there are lots of your people believe the power of prayer. And we would like to bring to you the situation of Brother Joe, your Heavenly Father, his situation at this point. But you are the wonderful physician giver. You know the reasons, the causes, and also the results. That's why we would like to place everything into the hands that once you will intervene, miracle happens. Because you have powerful enough to touch the defective parts of Brother Joe's body in order for the total recovery. We are so happy, Heavenly Father, for our Brother Jay, because all his plans, he would like to place everything into the hands, because he believes that if you will guide him, success will always be experienced. Thank you, Lord, for your promise, for the outpouring of the Holy Spirit to prepare each one for the great harvest. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Pastor Romy, for the prayer. Rest assured that your Let's Pray Visayas team will continually pray for you. Ang atong sunod nga prayer request, gipadala pinaagi sa text message, gikan kang Jay. Kini nagaingon, good morning and happy Sabbath, Let's Pray Visayas. I'm Jay and I have three prayer requests. First, kindly include Brother Joe for his recovery and good health. Second, my plans and goals in accordance with the Lord's blessing. And third, is the outpouring of the latter rain and people will be ready for His coming. Mm-hmm. Thank you and God bless. Daghang salamat sa pag-send, Brother Jay, ug Pastor Romy, ato kining dalon sa pag-ampo. Ako gihangyo ang tibuok na itong mga viewers. Pag-join ka na mo, alang nini atong pag-ampo. Atong iduko itong maulo, amahan nga balaan, gipasidunggan ikaw na mo. Tungod kay kanimo, ang tanan, among itugan, kay ikaw lamang nasayod o kabalo mo tubag ni inintak na doon ay tulog ka request gikan ni Brother Jay. Nindak na akong giampo nga ikaw magauba ni Joe tungod ni ining problema niya sa panglawas. Ikaw may pinaka-best nga doctor ever. Nahibalo sa pagtambal sa physical, mental, social, spiritual, even financial. Ako ibutang imo diha sa imong mga kamot nga pinaagi sa imong healing touch karong ang adlawa. Himuon nimo ang pagtandog sa mga depektosong bahin siyang lawas pag-function ini aron siya makapadayon balik siyang normal nga activities. Panini ang mga plano manghandom og among ipangayo usab ang imo pakig-uban ni Brother Jay alang sa iyang mga damgos kinabuhi ang iyang mga plano. Iyang gibutang siya magkamot kaya nasayod kami ang pinaka-best lamang nga paagi diha nimo masiguro namo ang kalampusan. Salamat si Musaad sa balaang espiritu kulhaing ulan. Alang sa pag-andam ka namo sa mga dagkong crisis, sa pagpahinog sa among pagtuo, aron maandam alang sa imong pagbalik. Kinintana na among gitugyan o gipasamatan ikaw sa way katapusan sa ngalan ni Jesus nga among maluluhas. Amen. Amen. Salamat sa maong pag-ampo, Pastor Romy. Kami magpadayon sa pag-ampo kanimo. Ang ato usab nga kapaglaom na nagpadala siyang prayer request sa Facebook, kinigikan ni Sherine Neil Sena sa SPAC Davao. So mo kini ang prayer request. I'd like to request po na please pray for my little cousin PM Sena. He has weak immune system. So right now, he's having fever and convulsion and episodes, convulsion episodes. So okay ni, ato siyang iampo, Pastor, nga doon na siya kaligon sa iyang lawas, na ma-fight niya kining sitwasyon sa iyang physical condition karon. Mm-hmm.
Okay, atong iduko atong mga ulo mag-ampot, ha? Ginoo among gi-appeal sa pag-ampo karon kining usa ka batan-on na naka-experience ining problema sa panglawas na nagkinhanglan si imong gahom sa pag-intervene alang sa paghatag kaniya o igo nga kusog alang sa recovery nga gikinhanglan. Imong gipangayo ang imong intervention pinaagi sa paglikay gikan sa vulnerability sa mga infection o pinaagi si imong gahom, pinaagi siyang pagtuo imo kining ayohon kay may lisod alang nimo giday gikaw namo tungod kay way butang nga dili nimo mahimo kun sa diha nga kami mutuo kanimo giday gikaw namo sa way katapusan tungod kay ikaw may Dios kagamhanan ug maluyon o walay butang nga dili man nimo mahimo kun kami misaling. Salamat sa pagtubag, salamat sa imong pag-grant sa among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat for the prayer, Pastor Romy. And we will continually pray for PM Sena. Yes, that's very true. That's also a very critical stage. Mm-hmm. So we'll continually pray for that. We also have another prayer request sender through text message from 2242. Happy Sabbath, let's pray Visayas. Now, for prayer request para sa kong auntie na God will give all she needs sa iyang business nga aron dili na niya mahilabtan ang adlong igpapahulay. Mm-hmm. God bless and happy Sabbath. Please also include in your prayers ang akong papa nga hikapon unta sa Ginoong iyang kasing-kasing na mubalik na unta siya sa pagsimba o biyaan na unta niya ang iyang mga bisyo. Mm-hmm. God bless. Okay. Okay, salamat kayo sa atong mga senders. So, ako gihangyos pag-join ka kung asa ka napitas alang sa atong pag-ampo. Ginoo, amo kang gipasidunggan. Tungod kay naside kami nga ikaw may nag-control sa tanan, ikaw may among magbubuhat, tagiya sa among kinabuhi, o may naghatag sa among pagabuhian. Aniya, kining o sana mo kay isoon nga nakompromiso ang iyang panginabuhi tungod sa adlong ipapulay, apan among ipangayo nga ikaw sa linibo nimo kapaagi, may mohimo o mga lakang nga mosangko kinis pagsulbad siya kasulbaran nga sa matinmanon, iyang mabantayang adlong ipapulay diha sa pagkamatinmanon gayod, nga pinaagi nini ang iyang negosyo, mahimo magmalambuon, nga makita sa palibot nga doon ay Diyos nga nag-intervene. Iyang gihangyo usab nining among caller amor isoon ang iyang amahan nga sa milabay mga katuigan siyang pagpangalagad karon nawala siya apan pinaagi si imong gugma pinaagi sa daghang mga sirkumstansya nga imong ipadala nga kini siya imong tawgon imo siyang pabalikon diha sa pagtuo nga maghatag kaniya og igo nga preparasyon og pakigbahin siya paglaom pag-usab nga dos uban. Salamat sa imo pagtubag. Dili kami mumata hangtod nga dili namo masiguro ang imong mga pasalig nga kun kami mutuo diha kanimo, imo i-grant ang among mga gipangayo. Daghang salamat sa imong pagtubag Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor Romy. Mm-hmm. And we would like to pray also sa atong letter sender na stay strong, okay, yes, yes, diba? Yes, especially, we have some friends nga kailata and kabalupunta sa ilang sitwasyon sa ilang family. Sometimes mm-hmm. sila lang ang mag-ato na lang sa church, kay okay. ang ilang family members wala. But they need to be very strong. That's right. For the sake sa ilang pamilya. Okay, anyway, bisag siyara ang nag-ampo, madagya po niya ang tibok pamilya. That's right. And we know that ang atong Ginoo nga nasa langit makadungog gihapon yes. sa even sa kinagamyan nga still small voice, voice. Iya gyud gihapon nga paminawan ang atong mga supplications mm-hmm. because we know that in the right time God has a plan for yes, everything. Yes, of course. Ubo pa salamat dai puta sa mga letter senders nato atong miagi nga episode. That's kay right. Last Saturday. Yes, last Saturday. So it's mayo kayo to nga atong i-follow up sila pod ug ato silang tagaan sa sige pa jud tato padayunan ato pag-ampo that's para po. That's right. Na. And we would okay. appreciate if you can send us some updates sa mga yes, prayer requests nga inyong napadala in the past week. Let us know and we would be glad also to hear from you.
We have also some more prayer request here from Shilika here in Cebu, sent through text message. Happy Sabbath. Please pray for my college entrance exam at CNU to be moved from Saturday to Friday, and also for my acceptance. Thank you very much. God bless you. Okay. O aduna po yi additional prayer request nga gidala through text, kipadala through text ni Brother Walter Sison. Please pray for me to get a new job and win my family back. It is very difficult to focus every day, but with Jesus, I know everything will be fine. And also lastly, we have another prayer request sender through text, Jester Lumayag. Happy Sabbath. Ako di ay si Jester Lumayag na nag-work sa Gaisano, Maine. My prayer request na musugod si Ma'am, change ako ang day off to Saturday para makasimba ko. That's a very important prayer request. That's right. So we'll have it prayed by Pastor Romy, yes, ang atong tulo ka prayer request. So atong idukaw atong mga ulo pag-usab, atong pangayoon ang intervention sa Ginoo. Amahan nga balaan, giday gikaw namo tungod kay sa tanang mabutang, ikaw lamang among kasumbungan. Ikaw doon ay linibog kapaagi sa pagsangkap sa among pagkinahanglan. Ninidak na akong giampo si Brother Jezer tungod sa iyang pagpanrabaho. Apan salamat nga ang iyang pagsalig mibalik diha kanimo. Na pinaagi ni imuhatagan siya pabor siyang mahandom sa kinabuhi na makakaplag siya o insakto nga trabaho na diin makasupport siyang mga pagkinahanglan. Ingon na usab sa pagtabang sa imong iglesia bisan pa sa sosyedad. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa mga pag-ampo na niinitak na among gipangayo usab ang imong intervention sa kinabuhi sa usa sa among igsoon nga ang iyang mga ginikanan mabalik niya ang iyang pagsalig diha kaniya ug paghatag sa sakto nga panahon sa pagpangita niya bag-o nga trabahoan. Among gipangayo usab Ginoo ang mga kaigsoonan namo nga nagpadala karon tungod sa kalit ng mga balatian ug sa nagapadayon nga mga problema nga naa silang panimalay. Tungod kay ikaw Dios man nasayod sa sinugdanan ug sa sangputanan kasaligan nga mutabang tungod kay maluloyon ug nasayod sa tanang detalye sa among kinabuhi. Karon akong dad-on sila sa mga tubangan, pinaagi sa imong gahom ug sa imong intervention. Nga karong takna, ilang mabati ang imong gahom nga ikaw adunay pagpakabana ug mutubag sa ilang mga pagkinahanglan. Gidayeg ikaw namo tungod kay dili nimo kami kapakyason sa diha nga kung ang among mga paghangyo among ibutang sa imong mga kamot pinaagi sa pagtuo. Sa ngalan ni Jesus amo kinigitugyan. Amen and amen. Amen. Daghang salamat Pastor Romy, and we will continually pray sa atong mga prayer request center, especially atong yung masabtan pud no, especially nga nato diri sa Cebu, ang atong kind of job, the hectic schedules, and nagit tay mga jobs, challenges. Yes. Oh. Job schedules. Yes. I am pretty sure kapag laom cherry of how God has kanang led us through all this in our personal lives. Yes, very in the good. Same way buhaton po na niya sa ato ang mga prayer request centers. Okay, that's great. Okay, so salamat Pastor sa mga prayer. Ug karon aduna po kita additional prayer request nga gi-send through text message. Ang iyang prayer request nagiingon, "Good day, let's pray Visayas. Praise God for your wonderful program. Please include in your prayers the mother of my friend from Samar who is currently having a heart problem and is about to undergo certain procedures for her condition. May you please pray for her health, their financial needs, and also for their family for support and comfort. Thank you. More power and God bless." And aside from that, we have another prayer request sent through text message from Ireland Agbas. "Hello, I just want to thank the Lord for all the blessings He had showered upon me and for my family who is in Bacolod City. Then I would like to ask some prayers for our upcoming exam this October 28, 2017, that we will pass the exam. May God give us knowledge and He will guide us all throughout the examination. Then may the Lord help us to conquer our fears and worries before the and after the exam. Nothing is impossible with God. Please pray for us." Ireland Agbas, Michelle Mercado, Ronnie Biale,
Lyden, Barcelita, Rochelle Cervantes, and Lucine. Atong pagadadon sa pag-ampong at ilang mga prayer request, Pastor? Yes. Okay, requesting everybody to join with us, especially for our televiewers. Father in heaven, we would like to commit ourselves again to you as the owner of everything. You are the source of everything that we have. Today, we would like to bring to you the request coming from Samar, the uncertain mother who will undergo a procedure because of her heart problem. But we are confident enough that the God whom we serve is a powerful God. As we place everything into the hands, that you will use, Lord, the medical team who is responsible to comply all the necessary requirements, that whatever moves, actions, and decisions that they would take and procedures that will be employed, it is always under the supervision of the Holy Spirit, that the medicines that were prescribed could really touch the defective parts of her body on order for the recovery. Thank you, Lord, for your financial support to the family, because you are the source of everything. Pour out your blessings and provide them peace of mind, that you are beside them to guide them, that whatever things that they are going to do, it is always for your pleasure. We are so happy, Heavenly Father, that you are the source of knowledge and wisdom. We are here, Heavenly Father, to ask your favor in behalf of the following students who will give themselves to you, because the ones that you will intervene for their upcoming examinations on October 28th, this to 217. We'd like to mention their names to Brother Ireland Agbas, to Michelle Mercado. We have also Brother Ronnie Viale, Lyden Barcelita, Rochelle Cervantes, and Lucien. They are now ready to take the exam, but be assured, Heavenly Father, of your promise that you will let them recall to all the necessary and important items for the examinations, that through your power, Heavenly Father, to illuminate some important things to be done in order that during the examinations you will provide them peace of mind, ready to face the examination with confidence, and afterward they could have peace of mind and joy because of your assurance that there's nothing impossible with you. Once you will guide them and make them possible of all the necessary answers that they will rely to comply. Thank you, Lord, for answering our prayers. Thank you for the wonderful God that whom we are now to serve. These things we ask in the name of Jesus. We pray. Amen. Amen. Thank you so much for our prayer request, Henderson. Thank you also for the prayer, Pastor. It's such a privilege to talk to our Father in heaven, and yes, He will always listen to us. Yes, okay. When we pour out our burdens, our praises, and our thanksgiving to Him. Sa atong mga madasigon nga mga televiewers, usab nga gusto mo salamat sa Glow Tracks Ministry, amo ka mong giawhag na suportahan ang atong ministry. With a very minimal cost, we can share hope to others. And for more details regarding Glow, let's watch this. How far will this paper go if we turn it into this? You can share it to a friend. Who can possibly pass it to a medical doctor who reads a lot? This can also reach the hands of a patient and his family who wants to practice healthy lifestyle. Or you can share this to your boss to lighten up his day. To aid man who desires to make better choices.
to a jeepney passenger whose deep thoughts are running through his head. To a child who wants to understand why her grandma passed away. To a vendor who longs to know the essence of life. To a fruit vendor who wants to share happiness. Or to a weary laborer who wants to be reminded that all our labors are not in vain. Comfort, hope, joy, love, long-suffering. These are some of the thousands of possibilities this simple piece of paper can do. Share a glow track today. Visayan Glow is now available at the Central Visayan Conference. You may contact us and like us on Facebook. Salamat mga kapaglaom sa inyong mga prayer requests and praise reports. Among gikalipay ang inyong pagsalmod sa atong programa. Amo kamong gidasig sa pagpadayon sa inyong pagpadala sa bisan unsang prayer request o praise reports sa atong gihatag ang mga numbers o sa Instagram, Facebook o sa atong Twitter accounts. Salamat sa tanang mga kapaglaom. Hangtod sa sunod Sabado. Dire lang sa Let's Pray Visayas. Dili ka mag-inusara sa pag-ampo. Happy Sabbath! Good morning and yes, happy Sabbath, everyone! Sabbath.